So, na yung mga pangutana diri. Give us a little of your background. Asa ka gikan? Story of your family o gimuhang previous childhood experiences. Actually, gikan ko karang bahin sa Dalaget. Daghan kay mi sa among pamilya. Then mi kabo ako ang youngest. Since nagpuyo kag bukid, unsa yung mga experience nimo sa childhood? Since bukid kay siya, you can imagine nga if magduwa-duwa mi, batolata, mga lastiko, usahay pa ganin, iba ganin ka, duwag lastiko kay Ed Kadofar. Mga taga Cebu, ani kasabot sila Ed Kadofar. Magbasket sa una nga, mahapakan ako bulan, mga may tagang. Yan na, may farm. Daghan kay yuta dahi sa kuan, sa Dalaget. Saan sa ninyo mga tanong? Mga bagyo beans, mga bisul, mga... Dito sa mga upras. Kamote, tanang yun. Okay, so tell us about your course, pag college, and then your life as a mascom. You already gave that answer. So I took mass communication. I was in Southwestern University. Sa unang akong ganahan gyud is magmaestro. Kay kaya mo biyak agikan biyak sa probinsya. So mga tao gyud mag-expect mo hala magmaestro kay kuan mo na respetado sa katilingban ug unsa pa na diha. Mao gyud siya main nga mahuna-hunaan sa mga tao nga magmaestro. Ni try kong take sa senyo, wala ko kapasan. Moto na ko yung dahil mga amiga sa Southwestern. Moto nang invite nga, ay, aray dali kay Moni, ka nang nami. Enrollment na karon. Yan na siya, ay, sige, pag-mascom na lang, uy. Ano sa mga mascom? Ka nang muragdag kong question marks akong mind ba? Yan, syempre, kung yung pag-mascom, pa, ang ilang mahuna-hunaan, reporter na yun. Moto nga na, ah, sige, okay na, mutry ko na. Yan, baga-baga, biyatag na akong daan. Lingaw siya nga course actually. I have made a lot of friends and daghan sa kong natunan, daghan kong na-develop. Naka-trabaho ka nga gamit imong kurso nga mascom? Like in a real sense, good, wala ko nakatrabaho nga nag-mascom dito nga nag-reporter ko. It's because after ako nag-graduate, automatic line ko sa corporate world. But prior to that, of course, if ever ganun nga mag-school na kag-mascom na mo yung mga requirement nga mata sa field. So, I have tried. I was assigned for police beat, capital beat, mga bisag unsa lang. Pero usually, sa una, since nga writer ko sa newspaper nga Bisaya, mga patay, dungga, bangga, tanang krimen, mga pangingilad. And then sa TV sa una, I was with CCTN. Daghan kong nakatunan na ito nga tayo nga mag-stand-upper ko diha, nga kanang sawiyon ko sa kameraman, kasi gina kong smile, smiling ang pagkatao. And then, nakatrabaho po kong radyo gamay. Lingaw siya nga ako, and lingaw siya nga course. You guys can actually watch this right now. Bisan pa ulit na requirements sa Department of Education ang pag-uniforme sa mga tinunaw sa elementary o high school. Daghang gihapon ang mga ginikanan nga nagpalit ng uniforme isip pagpangandam sa pag-abli sa klase. Seri Uy Gamboa, SWU Mascom Intern naghatod sa balita karon. Kinipipira lang sa mga posters pagpasalamat sa publiko sa mga kandidatong nga nidaog ni atong niaging piniliay. Apan kini magdugang lang sa kahugaw sa syudad kung kinipasagdanan o di kinihipuson. So, people can say you had a tough and fun journey sa imong childhood. So, why decide to leave and work in Thailand? I think one reason nga nung na-move ko dari is because sa kuwang isuon, si Madam Leonardo Gamboa. I have gained a lot of experience sa Cebu, na-opening sa startup company before. Okay, so compare life in the Philippines and Thailand. So what I filter? Philippines is still my home. Daghan pa kay ubang Pinoy nga mas dugay pa sila dere sa Thailand. Like my sister, di ba? But of course, in her case, naminyo na siya. The only big difference when you're from the Philippines and Thailand is of course the language. Sa ilahang culture, na yung mga uban nga mga butang nga dili nimo pwede mahimo dere. It takes a lot of time for you to adjust. Pero not necessarily nga mahomesick ka or ganahan ka muli sa Pilipinas balik. Usually, kasi sa tanong ng mga Pilipino nga moari dere sa Thailand is ganahan gid sila. Like, they will be impressed and they will be so happy visiting this beautiful country. Of course, naa sa'y mga bati just like anywhere in the world. Okay. So, napakay plano nga mo balik sa Pilipinas? Kanus-a?
mo ginagingon nila nga dili sa tarong panahon o ipinabuliyo jud ka naagay time nga mobalik jud ka sa imong yutang natawhan. So ako ani mobalik jud ko asa ko nagikan basi mo gaka ko balik sa bukid wa ta kay bao pero nadyo ko'y plano nga mobalik sa Pilipinas pero kung kanus I don't know yet. Tanawon lang unsay dagan sa kahanginan ani. Hello, sawadee ka? Okay ka? Kapun ka? Ka. Magkuha sa ako uy, kuha sa ako sa ako ang i-order. And then of course, bisan pag mo interact sa mga driver nila, dapat naka-mask gihapon. One eternity later. I'm back. So, sa pa may mong mga pangtana diha, Chang? So, that's a stereotype of being homosexual in the family. Like, dili madawat. So, naka-experience kag mga yunana. No, nakagidawat. Wala dyan ka experience nga wala gidawat kay tanan sa akong family na dawat, tanan even akong mga isuog na lalaki. May mga sumusumog, pero normal, tagurang sumusumog ko, tapos katawanan lang. Tapos ako nga mahansag kay ngayon na kasi nga, ala, nabayot ay yung pagkinamahuran, pero normal lang yun. So shoutout sa akong mamahan. Liberato Gamboa, imong kuhan dari, anak na rin kinamahuran. Bayot gihapon. So, ano sa mong ikasulbis sa mga ginikanan nga wala pa nakadawat sa ilahang mga LGBT nga mga anak? Sa akong mga pinalanggang amahan diha o ginahan, kanan yung anak, dapat mong dawat doon is because wala gyoy laing tao nga madawat ana nila una, dapat kamo gyud support ana nila kay usually kina mga anak ang hitabo ana is that kung parang nga nagtago-tago na sila diha sa ilang pagkatao, di gina sila muuna open up sa inyo ha. Kaya of course mauwaw gyud na, di ba? Pero para na po, I think kahibaw na magid ang ina amahan og inahan nga inana gyud lang anak, it's just that tanang uban kay gyud mauwaw. So suportahin na diha kay lingaw kung may LGBT ng mga anak mo na yung nagdala sa kalingawan sa inyong panimalay. Unsa may ilang himong dautan, di ba? Dawatan na ninyo yung kamatuuran diha dai. Kasi mong family tree call, namoy pulo ka igsuon. So, pila ka bag-umang kon, anang pulo ka magsuon? Murag uriyo ba yun sila? So, pwede niyo pangandan tagsa-tagsa? Try lang good. Oh my God. Sige, let's try this one. First, so that was actually 24. My guess at the top of my head was actually 21. So see, can you imagine that? Like 24 nephews and nieces. Pag family planning na mo diha, oy, ginoo. Hopefully, when this is all over, I should be able to visit them again. It's gonna be a big reunion for the family. Let's talk about your vlog. What motivates you to do vlogging? Thailand is such a beautiful country. Daghan kaayong mga ordering turista from all over the world. In fact, mauni ang country nga pinakadaghang turista mo ari. So I thought about, why not start something magka-interesado ang mga tao? I want to start something in a way nga how they live in Thailand. Okay. So what are the contents of your vlog? Number one, of course, katong mga touristy places. Bati na dyan kayo nga ba dyan ko nag-start yung vlog like few years ago when I was new. Number two is that as an expat here in Thailand, I also want to show to them nga say life as an expat, say mga advice mahatag when they're planning to move to Thailand. That's one thing nga kailangan ka mag-adjust, kailangan ka mag-prepare for yourself and for everything else. Okay, so unsa pa yung ma-expect sa mga tao sa imuhang vlog? It's all about sights of Thai, right? So anything that I will visit, I am planning to have that on vlog in the future. So again, it's not just for tourists, but also living as a foreigner here in Thailand. I hope that will interest them. Let's say for example, katong akong content last, di ba?
IKEA vlog. It's very exciting because IKEA Philippines will finally open in 2021. So if you guys haven't really watched it yet, go ahead and check out my previous video. Mauni ang pinaka last and fun part. I hope you find it fun. Let's talk about the assumptions of other people. Na wala ka ila ni mo. Tell me, what can you say about this? Hilas kuno ka. I would totally get it if ma-perceive ko sa mga tao as hilas, but I would say nga basin wala lang git sila kahibaw kung unsa ko, kinsa ko. If nakainan ang impression nga hilas or something, my suggestion for you is that just get to know the person first. Snob. Mag-snob ba ko? They will probably see me rolling my eyes, which probably connect to hilas. Wala lang gitingalay sila ay opportunity nga makahibaw about sa tao. Seryoso ko no or sensitive? They will probably see me as seryoso when it comes to trabaho because most of the people nga nakailan ako, they know how I work. I give 100%. So that's why in that sense, yes, seryoso, pero outside work, I would say that I'm super fun and I don't know, maybe a good friend. Yes, very moody. Yes, I would say moody. We all have that kind of inanang dating approach, moody. Hinawayon. Hinawayon mo gitna. Yeah, I would probably say it's strong hinawayon. Naman itay basturiya. I think kay bawo mo ano oi. Natay basturiya tanong tao oi. Dili ra kay akura. Okay, last one. Perfectionist. Probably sa work related when it comes to that. It's just a way of improving yourself and learning from it. Message mo ang subscribers diha. Mabuhay Philippines. I hope that you find my content really helpful and exciting and interesting to you guys. If you have anything that you'd like to suggest, let me know. I'll be happy to do it for you. Sawadee ka, tukon ka, subscribe na ka. Mga kaisuunan, kaigalaan. See you next time. Babush!